Asa na pud kaya ni Billy ah? Formado kay ba? Mutirada ni Indonesia. Patricio? Indonesia. Nga naman ka na magubanta. Ang kalibutan ko gatuyok na. Kay naanak ka sa kiliran. Di na kumangitalay. Ikaw may napilian. Mayong hapon, Indonesia. Usa naman sa ning kabuang yung Patricio? Aw, more good gihapon. Walay pagbago. Nabuang regapon ko nimo. Dili ko nila. Kay ikaw raman ang ako baong di na mangitalain pa. Kaya na naman ka sa ako Sige na, kabalo na ko sa gusto nimo. Kinotel. Managiandam na ako diri Nikaw na dira para nahuman ta. Grabe juga Indonesia ba. Gusto jud nimo nga dali-dalion ni atong pagigugma. Teddy bear di ay para sa imuha, Indonesia. Mura man nagwila ba? Siyempre, gikan pa man ako ni Inokay ba? Regalo na ko sa imuha. Merry Christmas. Sige, Merry Christmas nga June pa man ta karon. Regalo ni advance para Pasko. Aron, makahiring si Santa Claus no. All I want for Christmas is you. Dili ko nila. Magaling ka ikaw raman ang ako Corny. Nya kining radyo regalo sa dinhi mo. Si regalo pautang na. Nasa ka? Unsa mala Patricio? Abi man ako imo nang iregalo. Speaker pautang na Bluetooth free wifi ni siya makasend ni siya mga music na bayo USB. Sama ida Patricio brang buang. Utang niya speaker no. Nag-arawan ganita no kato ni Agri wa ka ni kuha sa akong arawan. Karon nagdala kog appliances aron na kay utangon. Anam jud na negosyo man ato adiri nangutang ko sa imo ang tindahan, utangi pugog akong pangarawan. Himala wala lagi ka nang motoron. Lagi. Ikuha sa kumpanya kay wala na ko nabayaran ang binulan ba. Pero okay ra, bawion ra na ako to sunod semana. Ayo kabala ka. Na ako'y mahatod sundo sa imuha ug mangumpra na ka. Kabalo ka Patricio? Ganahan ko sa porma nimo. Para kinsa man na? Wala ra gud. Para ra gud ni sa babae nga naglibog ko og nakagusto ba siya sa kuha o gusto ra niya nga mangutang ako sa iya. Nga naman ka na magubanta. Sabad diha Siglahan lang ka kinutil. Ang kalibutan ko gatuyok na. Kay naanak ka sa kiliran. Di na kumangitalay. Ikaw may napilian. Ako na. Nga naman ka na magubanta. Ang kalibutan ko gatuyok na. Kay naanak ka sa kiliran. Di na kumangitalay. Ikaw may napilian. Ikaw ba, Indonesia? Kabalo ba ka nga walay adlaw nga di ko magpangita sa imo ha? Oo, juga Patricio ay. Babi na yung kinutil ba nga hastang tamisa. Magpangita juga na. The best kayo ba? Lami kayo sinagulan sa kondensada o soft drinks ba? Heaven kayo ba? Gusto mo nga magpalangit na dyan ko sa imo ha? Wala kang buhangay. Uy, nay lang. Mahubog ka na ha? Kani akong gugma nga gaurus-urus. Di na ni madalag hinay-hinay. Ditso na ni sa tantong kalipay. Wala kang buhangay. Sugad ni abot ka, walay pagmahay. Kay ikaw ra gyud ang ako ang kalipay. Ay, snack, may pudding oh. Isla lang di Indonesia. Oo. Ano ka nga sa imo ra ko ganahan mangutang ba? Nagaling ko nalabihan mga ubang tindahan dito ano? Anak ko, may lamay lang mga paligya ba? Sige buhangay. Lagi isa pa. Dire sa atong baryo, ikaw ra may na maligya kinutil ba? Ya, lami pa jud kayo nga kinutil. Lami gani kayo no, makainomdom niyo ko sa imong kagwapa ba? Matag-shot na ako sa kinutil. Labi gani imong pudding nga puros bahaw nga paan ba? Batis lami sa di ba? Oh, lami. Oh, sige. Oh, di ba? Lami kayo no. Kami sabi pa sa kinutil ba? Napay sa kagalon oh, 5 liters na siya. Hukdan ni ha. Ako'y bahala na, basta atiman na, biya akong mahubog ko ha. Sige ba, pero ay lang paabutan sa punto nga makaigit na ka.
Ay, kabala ka, nakapampers mo kudaan ba? Ano na, anda, mandabal ka mo siyat ba? Di ba ko gusto maulawan ko sa mga Junisya? Biskat yan no, laging handa, bisag makaigit na diriya. Ano ingon sa imo ha? Ay, kabala ka, di ko magpakaulawan na imong tindahan diriya. Bantay ka ha? Hutdan ako na imong kinutil, basta ikay mo timpla. Junisya, nabantayan ako ba nga, grabe ni mong gwapaha niya imong ngabil oh. Sakto sa kapula, gaping-pink pa. Dili siya uwi ba? Masay gamit ni mo diha ah. Kini oh, Marenat Lip and Cheek Tint. Pusha Junisya. Muna akong ginagamit. Available na siya sa Shopee o sa TikTok Shop. Promotion yarn? Of course, maong. Palit na. Tugani ko sa tirog, Patricio. Nanguyab ka or yaga-yaga ra ning imuha? Grabe ka manhid sa daning Junisya. Nagpakabuang na gani ko sa tubangan niya. Naglibog pa siya nang uyab ako siya wala. Siyempre nanguyab ko sa imuha. Andam kong mangutang sa imong tindahan, sugton lang ko nimo ba? Wa na, hubog na. Hinupog ra gini iya ha. Kabalo ka Junisya. Tinud-anay ning ako ah. Wa ko kauyab sukad, kaya akong dughan sa imo aran ni bukhad. What if ingon ako sa imuha nga hangtod amigo ra kita? Ilang tawagod nga mangutang ra sa akong tindahan ba? Grabe naman sad ka Junisya. Manhid man kay ka. Para asa ba ang pagkabuang diri adto pangutang hantod amigo rat ang duha. Grabe sad ka oy. Imo ra bi ako nabuang. Nabuwag pangutang tapos tayong dalawa hanggang kaibigan lang. How dare you? Winausa ka, Patricio? Wala. Kung pagpangutang lang ang rason aron mo padayon ni atong istorya sa pagigugma. Adlaw-adlaw kong mangutang sa imuha. Dili ko nila kay ikaw raman ang ako ah. Maong di na mangitalain pa. Kaya na naman ka sa ko ah. Dili ko nila kay ikaw raman ang ako ah. Paspas lagi ka, Patricio. Bayaran sa utang nimo. Muna yung wala kay halindiri ah. Step sis? Imbis kay manindak ka, nag-inigat minung ka. Muna din nakamalinan kay puro na mo gipautang.